Tagsa na lang makasinati og brownout ang isla sa Camotes, human nga gi-upgrade sa Cebu Electric Cooperative kon Cebeco ang distribution line sa kuryente didto. Lakip usab nga nakatabang ang pagdugang sa National Power Corporation kon NPC og power supply. Tungod niini, ni-menos na ang brownout didto sa isla. Dili na pareho sa una nga moabot og tag 12 ka oras ang brownout. Gani gikalipay kini sa mga molupyo didto. Ilabi na gyud ang mga negosyante tungod sa inisyatibo nga gihimo sa Cebeco sa hangyo ni Gobernador Gwen Garcia. Human sa pipila ka mga tigom o pakigsusi nga gibuhat ni Gobernador Garcia, aduna na gyud resulta ang iyang mga paningkamot nga maalibyuhan ang brownout sa isla. Bahin sa brownout sa Camotes, sa Cebeco I, wapatabangi sa Cebeco. Sige ang burnout o karon nga gitabangan na siya sa Cebeco, wa na siya burnout. Matod ni Nilo Lanoza, usa ka security guard sa District Hospital sa lungsod sa San Francisco, nga kun do naman gani brownout sa isla, tagsa na lang kini ka oras sa usa ka semana. Itandi sa milabay nga mga katuigan nga 12 ka oras ang brownout matag semana. Ang brownout karon sir, panagsa na lang gid. Kanala siguro pinakataas na lang 1 hour siguro sa pagkakaron. Atol sa pagbisita ni Garcia sa isla sa Camotes kaniadtong Pebrero 12, gipasidunggan sa gobernador ug sa upat ka mayor ang Cebeco I, II ug III kay sila maoy ni voluntaryo nga motabang aron masulbad ang dugay ra nga problema sa kuryente sa isla. Ako masulti nga daghang salamat sa inyong pasidungog sa among natampo diri sa Camotes Islands sa upat ka lungsod nga diin atong na paingunta na pa-improve ang power reliability. Dako gayud og tabang ang kuryente didto sa isla, ilabi na sa mga negosyante ug mga resort owners, ilabi na karon nga hinay-hinay silang midawat ug mga turista. Ang turismo mao gayud ang gisaligan sa mga katawhan sa isla ug nang hinaot si Engineer Ronel Aranez nga ipadayon ug maninguha ang Camotes Electric Cooperative kon Celco sa paghatod og maayong serbisyo ngadto sa mga konsumidor. At least ang ato alang si Silco, ang mga nagdumala sa Silco nga ilag yung mapaninguha pag yun nga sa among natampo kay dili man ni siya ingon nga karon lang kinahanglan ni siya og pagpadayon nga paingunta magbitinan sa atong linya nga para ang nasinati karon nga interruption niubos nya mapadayon pagid siya mapaubos pagyon. Dugang ni Aranez nga magpadayon ang ilang suporta sa Celco hangtod nga makat-una sila pagduma og pag-atiman dili lang sa distribution line apan lakip usab sa financial nga aspeto o sa operasyon sa kooperatiba. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.